Si DJ Handuraw ni, ang DJ nga sigig handuraw sa mga nangagi. Sigurado kung makakita ka ani nga video, makahinumdum gyud ka sa imong mga kaagi. Karon mga kahanduraw, mutan-aw tag video. Pero sa dili pa nako ni i-play, palihog ko og subscribe sa ato ang channel. Unya ayog kalimot og like ini nga video ug i-hit pod ang notification bell para updated ta sa tanan nako nga mga video. Salamat mga kahanduraw! Paghanduraw Channel. Karon nga video mga kahanduraw, isuroy ta mo sa among mga tanong nga bulak dinhi sa probinsya nga diin makahinumdum pud mo sa inyong palibot kaniadto.